Morning guys. Yung subukan exercise. Mazubuntag na tantanan guys. Maglugway mis mapagabril des mga buhian. Dahil ka. Dag exercise ba? So nga ni guys, manglugway tas buhian da na exercise. Mo ni nakalami dar sa probinsya kay sabi ni nga ni na kay mga buhian. Dako na ka jud nagkuha si mga lawas nga maka-exercise kada adlaw. Nabuntag. Kaya kay kada buntag. Kargado jud exercise dari mga tao kay ngano, labi na gatos garden. Diba? Pero healthy ato ang lawas. Tubag nagbaka. Morning, ma. Halas mo muna to pa. Si mo haman. Ha? Toto? Ato das mo muna to. Dari may guys balhin. Magbalhin mi daring kuan. Ma. Si mo to mas mo dito bus. Si ma to ta. Warang ka nice ka dari guys. Nice sa kabuntagon. Nindot. Wala na kanindot to dari guys. Mamalhin ka sa mga buhian. Dako na kaso ng kuwasi mong lawas. No, maka-exercise na ka. Diba? Ka, nindot ka dos kabuntagon. Yes, ma. Ma, kaya daghang sagbot, ma. Uy, klaro. Uy, klaro na yung kauban niya. Laban, magulit ako nakakita sa angkuan. Isa pa. Laban ako kita si mong Guys, kabalhin namin nga. So, ito na pa, may mumu pa dong. Ito nga ito mis baka. Yeah. Tanawa. Paningat na. Singat tagagi. Paningat ka pa? Ha? Tiyaw. Lawag paningat naman ko. ganay na. Luko dyan. So, namin na rin kalsada guys. Ada. Uy, aron namin agad sa pamati maka exercise ka, nagandagan. Bitaw. Pakuan pas lawas ba? Paaskil sa tong lawas. Guys. Lami ako sa pamati guys ba? Paningtan kang maajo. Muna yung nakalami ilarhi. Painom lang pag nakan tubig. Kaya hindi mga kuan. Dehydrate. So, sa midas baka sa mi mumu. Mumu there. Wala lagi matubag. Kaya ba na may mutubag na siya. Basta nga na siya. Kaya ba na na mo ingat na manawag. Manawag na sa mumu. Daras mumu. Anak ka mo ha. Ato ka ikid ha. Kit na siya danas. Sagbut. Ganam na siya nga ni sagbut. Anong cover crop? Ganahan siya ni sagbut ha. Cover crop. Kung yung isda yung papagabril. Haba? Nari isa rin. Mama, nagat pa. Magun ko nang limo. Ani ba na? Talaga yung anaan. Huwag ka ng kuan. Ay, siya nga na. Labi tong sa libot. Net, no? Ang pinanaan na. Nilindan na pukod na. Na? Manaan ta na ni. Manaan ta. Najud guys na nanago na ni Suter Lily. Ngangaan man na sila. Pa. Ganun pa na itong kuan. Ngangaan na sila. Pukot. Lagi. Gani butang ba? Bapila ka na. Hanggang pagpukot ta. Mamukot ta. Najud guys na Kita mo. Nadanas ka ng kuan. Duggo na. Na. Napod pa. Duggo si Ja. Ngangaan na sila Suter Lily. Di man na Suter Lily. Buwan sana sagbutan na. Dagko na siya na ba? Basta dagko na kibo guys, dagko na si Ja, isda. No, kay kaning gamatoy nga isda di man makibo. Na sa ilang panangaan ano. Nami ida na mga tang uguan pukot ngadto pa dong ba? Na lagi. Dagko naman. Grabe guys, ay kadong singot na. Lami akad mamati og kadong singot ang exercise. Kada po guys, syarog di mga wa ni mga kabilbilan na ni. Syarog di mga hilis. Baka katagdag major, sa mo bubunta kaguan. Guys, para sa mo bubunta kaguan kaya manaod kog tubig. A few moments later.
Guys, mananaw sa may karidze og pantra na may pantra dari sila Hacienda Alicia Bohol. So dari may mananaw karon. Maglapad-lapad kuno na ilang mga motor, bawasa ka na nila palupdon, masay palupdon na nila das kabasakan. Awan, lapad-lapad ng ilang motor. Mananaw sa may dari mga nagpalapad-lapad silang mga motor. Mananaw sa may pantra guys, dari sa Hacienda. Mga riders, magsabot pa mo tanta, kay Lowe po kita mga riders, sa mga riders, nagtulog ka. Kita tada mga lupad-lupad ng motoron. Ako, mga cute eh. Mga cute ilang motor. Sotoy man nag-isa. Nanawa man. Tera. Cute eh. Parang kain mo silang mga motor. Okay, get ready, sunod na kategory, ano ba mo pa yung sila ito na? Check it out. Alright, let's go. Ano ba mo pa yung category? Get ready. 10 seconds body stop is brought to you by 779. I'm ready to get reps. Here we go. Let's get it. The whole shot. One way. Wala makita. Ganun sir. Ito motor. Hindi na makita. Okay na. The top 6 riders for the 100 boxing po mga kaibigan. Dutoy and Raymond Gabriela from Toledo. Underbone si Kami. Get ready to be started. Gagas and France again. Mga kaibigan for the full spot. Police elimination round. Who's gonna take the checkered flag in the first spot for the first seat of the Underbone Open category. Parihan malalakas mga kaibigan itong si Franz agad and Gerald Gagas. Itong si Gerald Gagas. And Raymond Gabriela is now on the third spot for the Underbone Open. On the third spot, that is Vitor Vitero. Gerald Gagas and Franz agad. Bar to bar on the floor. Again! Narinig ko si Franz agad. And Gerald Gagas. Nariyang Marcos Gani sa Underbone Open. One of the best riders at the Underbone. Riders sa Bohol. Ito si Gerald Gagas and Franz agad. Ay, daog na. Sinukot, wag to. Grabe. Grabe. We have now. Wagitan, wagitan. Last lap for the Underbone Open. Ang mga fans nila. Mana, mana? White flag is up mga kaibigan. Last one. Checkered flag. Dapat naman. First seat. Underbone Pa. riders. Oh, di na pa lain. Lain na po niyo, batch. We will only get top 5 riders to advance to the final. 6 laps and racing for the Conspiracy up. Let's go to the line. 79. Who's going to take the whole shot? Tara ka. Rider number 27. Ba? Pa siya, gali. Loko, tumakba man. Agay, napagingan. Uy. Ayan.
guys ka na. Hindi din malikayan na disgrasya. Okay ra, salamat sa Ginoo. Okay ra taon. Ay, naku. Leading the way, More Marquez. Uy! Kabangan. The starting gate, no novice riders. Doon tatanawon kay manglupad. Mana? Pertama ke? Kapur sektor. Uy! Uy! Manglupad. Uy! Dali! Promotion. Kasi sore. Uy! Abi! Uy!
Love Racing. May nakuna. The last lap. Sasay ka Last muna, lap uy. is Pro Open category. Ano, Pro Uy, ano? Uy. Grabe. All again. Mga wakwak. Uy, ginaw ko. Oh, diba din? Malupat pa din ron. Uy. How is Pro Novice Cup? Last lap na lang. To the last corner of the checker flag. Wala, wala sila. Uy. Ginoo. Agoy, disgrasya. Ka na may na-disgrasya. No jumping, no jumping. No jumping. Nanapin na tumba. Nanapin na tumba. Okay na din, taon. Salamat na uli yan. Luwi laman. Natumba ganing ha. Lain na pa ni kategory. Lain kategory na pa ni guys. Isa na isa. And go open. Here we go. Ito pa ano. Hindi ka sumaglagpad ako kanina. Uy, ano, last na. Lubag na yun. Welcome sa racing na mga kaibigan. Puro ka dyan eh, race. Good about of Tagbilaran taking the whole shot and is now leading the race by the number 9. And also Nasa may... Dari, studio. Bikin tadi apa? isi kita itu. Jalan. Patay! Oh, si Tabaw! Palusan jadi mga ready na ba? Kung berbeling Makane between Boston and ay, maglupan. Bukan dia. Wapil may grazing guys. Agamang drive ka ng kabaw na. Pa,
Kabaw hang driban pa. Last category na. Lupad na kagwang. Nagkasuga, uy. Uy. Oh my God. Ako na lagi. La. Ka. Grabe mga motora mga. Kanya sila magunad si sa. Oh. Grabe kasi. Napa na. Dana Elia, palit mi kuan kare guys kay magama mi popcorn nga si samok-samok o popcorn. Hindi ka maumo. Luto. Saan ko pagluto? O na, kung di tabunan, manglupad. Ah, lupad-lupad sa gabi. Lupad, sa mantika ka ng isang ka-container, ya, ibobo na tanan. Guys, magluto mi popcorn. So, Dana Miss Bay. So, magluto mi og popcorn. Ara na malutoon dari karong luag. Masang ipainit. Guys, painiton sa nato ang lutuan. Nambutang ang mantika gamay. Hello guys, tignan ko kabot, hindi mo kumatin ang ninyo. Yara ko. Lara ka, ng batang gamay. Lara guys, ang batang gamay. Sa mukan man si jag popcorn. No, naikag man sa popcorn, natulutuan ng popcorn. Nagsige magsamok si Kimi-Kimi, mapalutong ingani, sulutuan na si jag ingani guys, popcorn. Pero mabuong ukaon. Bugay ni ito. Sana na. Ano gitujo niya na guys, kaya arong nakagkuan ba na? Nakagkuan go. Kuan ha? Popcorn lagi dia. Lalabapos ko yakin kaya nag-abang ya. Popcorn, Cheese, baby. popcorn, Cheese, popcorn. Cheese, miss. Isnis. Miss madaningan, maroy na. Musa na ni. Nga iring. Musa. Gamay ram sa mantika na ibutang guys. Arong mo kuan si Zano. Daghanan nimo. Tingog mo na. Dala ka sana ibutangan og mantika. Mo dito ha o kung ano. Ano? Ito hulog. Butang niya. Niya takubay dito. Sa atas pa dito ang mantika. Di pa na yata ihurot kay kuan. Naghanda yung oras. Naghanda yung aso. Kuan mo. Tungara ma. Yung singa mo. Ugma pa ng uban. Init ang singa mo eh. Mainit na. Labi diretso ma. Guys. Ito ba? Uban. Ito ba largo? Tigla na ibutang. Guys, tanan, buto-buto na. Musa na ibutang ng cheese. Ito naman. Dali kasi buto na. Ito naman. Buto-buto na guys. Kulang siguro na. Hindi na mo tingog. Okay na na. Dali guys. Na? Do. Kunti na na. Kunti na. Kaya Di, grabe po mataban. Kasgan. Grabe po mataban. Kasgan ko lang yung square king eh. Para maot na yung luto tag. Ayan guys. Popcorn. Excited ka yung mga chikiting. Guys, excited ang mga chikiting. Tara, naglipad-lipad na guys. Naglipad na. Hindi na si Jamo po anting. Luto na si Jamo na. So, dahil guys, luto na batali kayo wala man mo tingog. Guys. Oh, di ba? Buma? Luto na. Dahil guys, gamong popcorn. Pa na. Buto pa na. Dahil guys, gamong popcorn. Uy, dahil guys. Luto na gawin may popcorn. Yeah? Ah. Ito ka nga. Gamay, magpapasidatan sila nankin. Dahil guys. Oh, magprito patag otro. Nas. Butangan ng mantika. Ito guys. Ay, paslan man. Ini sama na sila. Kuban na doon.
cheese. Cut na may guys. Cheese. Meron ko an. Ihalo na ito. May naman ako. Kaya. Kaya aslam na ako daghan. Slim. Ang butangan o gamay nga cheese, yes. Kaya ano nabi, kulor. Haluan. Okay. Sa yes lagi, di na nila po taman. Hindi ko lumli ang ito ang cheese o ito ang popcorn. Guys, ay pangandoy na kimi-kimi nga popcorn. Wow. Ano guys, ang palamig sa popcorn. Nga guys. Ngayon, pinata. Kim? Sanchez. Sanchez. Lami kayo? Kami ang kiss. Mino. Kalau nakatong ko anong magkuha pa tada rin isa. So, dera guys. Buto na ang second batch. Wata na sa butang ng cheese. Isa. Dera isa. So, duha na ka. Ingari mo naluto. Sa butang ng cheese. Dera na ko ang cheese powder. Napod sila cheese powder nga balik cheese. Halo. Ito dito. Halo. Guys, di anag among popcorn. Sa mga anta ninyo popcorn. Nga unta ninyo. Unja. Parisa na ito guys og listi. Parisa na og listi sa mga chikiting. Parisa na listi nila. Kaya di ba? Yummy? Nag-crave man na si Dakuan guys, popcorn. Lami Kim, kayo. Nala guys, grabe di mabung. Siya rin mabung nga yung popcorn guys nga. Siya rin mabung yung popcorn isa ka. Wala rin, rice cookie ran. Lami kayo. Maunta. Ako ya. Kaya mama kakaon na. Tayo na. Kaya mama kakaon. Nabot. Cheese, bukang cheese lami. Kung ay singat tayo po. Singat. Yummy? May agad oy. Magsalin pa may kay kami magsalin nga may kaya aman patol-tulog ma. Tulog na magkuntulanan. Ang ka. Bukan tubig ko. Napunta guys. Lami. Ikaw ako guys kaya. Ang taoy. Jangan. Makaigang akin. Kasi pangado popcorn ganina. Yung may popcorn dito racing. Abay popcorn no nga. Puro man ito mga popsicle. Popsicle. Naman. Puro man pa dito. Wak man pa popcorn na may idya.